Oo, pod. Napote? Alay sa ba? May kanila mga magamo. 16 days, 17. Pato. Purot naman. Okay, count na ni. Na! Ano lagi, day? Tanawag tang kugo, day? Welcome back to my channel. Si Flora May Buhulanan ni og karon is August 20, 2020. Di ako karon sa barangay Katipunan, Alicia, Bohol. Sa Santo Niño nga sitio. Kinsa taga Santo Niño? Kinsa mga taga Santo Niño dari guys? Haya-haya ginong sitio guys kay tingbasak na. Kita mo sang background. Atong mga father dari nga side kay busy na sila sa pag-uma, nag-turtle na sila sa una kay daruman karon turtle na. Di lang mo mapakita dito kay grabing pita. Ni happy tra mi dari guys kay gahimo ko sa hangbalak. Dari ko gahimo sang balak kay mas makakonsentrate bitaw ko og kananay istorya sa ang content sang balak og kanabit nang kuan nagpalibot ba malinawon kay og atos bay aliwaros man sa among silingan pud sige og video kay maong di ko makalugar didto ja kauban din na si Dwight. Hi. Si Dwight ang kauban guys kay agduha naglaag na pud sa ila ati Lilian ja si Jan narami ang giuban kay motor ang payamong sakdan di man makargag duha so kami ra laman sang duha. Anja karon guys aha mong ubanon kay mudong man mi sang igsuon kay namon ko igsuon dari sa barangay Katipunan si Ate Esther Gara. Mopalit ko og begas kay wa na mi begas og among begas ganina usa na ramang kabaldi. Anja daghan ba mi mangaon. Anja naman sila tindahan sa maka direct bitaw siya sa supplier mismo sa mga dagko nga mall dari sa Bohol. So mao nga dadto ko ni mo order og begas isa ra gud pud kasako budget na mo danang isa kasako kuan ra na mo tengag buwan ra na mo ay kusog ni kaadto mangaon og begas nga begas na begas nga lain napa man ni begas mais guys pero di man magsilbi og begas maisan kay garabing kagahi amo ra sang isibakong sa amo ang begas nga humay sibakong ra namo so tawa pa man pero di lagi magsilbi puro-puro mais kay di ko makatunda na ilabi nagway maadjong suwa o kirag na litson permi ha og kananay kanang sinigang mga sinabaw mga kanang mga lami ganahan mo kog sinigang og sinigang agang sudan daghan ko makaan ganahan ko maghuhigop basta aslom hilig kog mga aslom pero acid lagi pud na gas-uros na pud. Anyway guys asa among patanawon sa view daari kay naman pud dari mga palm trees na wadyo ko ma-aware nga nada pay palm trees daari sa kananay Katipunan kay aghang pagtuo why palm trees sa Alicia nade pud pero wa laman sa bunga basin nung karaan na ni siya or honey ba wa maabunuhi or sabay istorya daaning palm trees nga di sila mamunga pero nice ka view pwede daari mag pictorials ha O mas desierto. Desierto pang desierto dai ni sure ka Sikat bitaw ni sa laing nasod sa Amoa, sa Inzoha, sa Ilaha. sana all tagalaing nasod pilingon maguna si Ja tagalaing nasod kuno si Ja. Anyway guys, di naman ha kuanin pa haramong pakitaan sa view sa anja mo atong tindahan sa ang maguwang kay palit na ko og begas. So guys, mao ni view guys, garabing lamian anay basak. Maadyo ilang basak kay natubigan na. Dakog kabaskan maguni sa Alicia guys, kining barangay Katipunan mo idato sa mga humay kay dagkabaskan nga tao dari. Anja mao pa ni ag mga palm trees. Ang giinginin jud ganina. Da hinay-hinay taglakaw guys kaya na may mga palm trees dito unahan. Anja guys hara mong pakitaan galakaw ra ko kay lapok man adto ra ko mo sa kay ni Dwight at unahan guys tanaw lang mo na sa view guys ningan man tos Dwight na nga anak ni banat kung masayngan ni mga palm trees kaya pabugnaw kun sa ilang kay bugnawon man gatid pud. Tanawa guys daghang lekay sa palm trees maadyo kuno ni sugnod matud pas katong una na nga vlog ani sa tunukon maday ni si Ja tunukon maday ni si Ja murag buli aliwaros una na rato guys gigamit na lang bag di ay guys ado sa patingog kag imong motor kay aliwaros guys gigamit na nagbag guys na katubitaw ang gi-vlog hapon ara dyan ang excited ang gigamit na karon na dako si Ja guys daghay na sa danang hangbag kay nagdamang ko sa hangbag pud usang gisuk-suk na ja mga parapernalyas na kaula ko na doy Traktoran ha na, hawa na naman eh. ha pang baji pink di Adidas pwede man bra na ha. di na hinatag Adidas na man. hinatag na sa hang Adidas mo brand. friend sa Amerika lakaw na di maangay nimo bayot ka kay pink bye hi day asa man mo sa Amerika gikan lagi. Okay guys, unta giganahan po nos view dari kay ako giganahan kaadyo ko. Diya mo dong nako sila at istir karon kay
hapon na pud. Kay arong makapalit pa kog bugas. Or what sa ista karon? Hana lamang orderon magpa hatod ra ko bisag mga ugma or sunod adlaw kay gamay na lagi among bugas mo nang jaminani kanon. Kaunan jaminani bunbun. Guys, grabe kay ganahan jud ko nagtanaw sa mga countries lami jud tanaw jalandong gajo ba lami dari magbaybay. Dako umpod sa sang tamnanana. Taman po dito stumoy dito. Wala man lagi bunga. Masinog karaan na niya, ba? Hi guys! So, anda na rin ko na may matos ba sa igsoon. Kaya naingan man dyan na pa ko na yung mga lamian kung dito pang view dito sa unahan. Dito hanto ninyo pa dito dito. Laman po mong aradoon. Kaya makakita po mo og kabasakan. Kaya kinsa tong gimingaw na nanig tamak-tamak sa basak. Na ako dito kabaskan dyan na po dito kanal guys nga nice. Napi. Basta view po dahamong patanawon po dito kay samtang naanak ko dari. Naroon po ni ko ani higayuna nga makalaag makakita pod mo og apil sa ahong makitaan. Ja guys, tana. Hala guys, Enemies Canal. Kaning kanala guys, criminal na ni. Daghan na dahil na nga entrances. Napoy manggatong magtuta patang di panguba. Lang. Wala mo yun. Puno ka jud kanal oh. Nagres-res lagi. Ano man na? Ha? Man eh. By level man eh. So, pahinga na, padahig. Pahinga na. Wala, nagbawd-bawd. Tapos unahan na po, pahinga na. Pahagbong manggod niya. Isod mo? Di ka ni Spilar. Spillway. Ayo. Te. Ay. Madung hapon. Amin. Ang dirty naman ang kamay ko. Kasi nagtanim ako ng Magpapalit mig bugas. Magpapalit mig bugas nimo. Og na kay stock. Majo paliton og why stock magpa-deliver. Mao din nagahang igsuon guys sa peste. Ay. Andaris barangay Katipunan naman si tindahan na rin ha. Ari mo pamalit kasi itong mga dao-dao ari mo pamalit tara ba hurot na isang tinda. Bitaw guys mapalit kog bugas nila kay naaman lagi sa connection sa mga mall Aris Bohol mo nang si Zara may hang papalitan hani man na Tabako. magtabako ka Maligya. nabako ka doy Agta. Agta ka ba Diyos? Booking. anta te Booking Biyernes. Agabot. Lunes. Dira man pabuk lamang ko Na ay ilang kuan. hani man One kila to. Nasa ko pay 19. Kana kay 1950 man na. Kana lami-lami maghapon kami pinagaling. Sa BQ sunod sa paduka man. sigsag dira man. Hi guys, unsa kay naaman day ko na maligjag balot dari sa ila, bupalit mig balot sa mahimo ni karong balot challenge kay ako di magajug mo kaag balot kay load on ko. Anawa natin ron musuway ko kaag balot ron nang ipakita ninyo unsa ka lami ga dining balot nga daghan may mangwanja. Moadto na ta kay moadto na ta guys, mupalit na ta og balot. Kulbaan ako. Day ha, pil ka ha. Yes inday. Dali ka mo kas piso. Alak bulba. Kaado ko na nigpiso. Wasan dun eh. Balik kami na eh. Asin? Ko. Ano man? Bisiot suka adlaw. Basta nagdili ko. Sakay ko na na suka. Depende ninyo, suma. Ikay ko. Okay na. Di kayo ko? Ikay ko kay higupon na na palaban mo ko suka kay lulubot ba. Hello guys, na balik na may raristindahan nila sa lagi kulbaan ako kaya agamang napalit nga balot 18 days na ana ni kuku. Kulbaan na. Nuwan sa 18 days. Ako ka. Mama, sa tistir murag naog 18 days aral lipadan ni sa kay 18 days na kunon jaga ko arang geuwan nagsana karon. Karong mga takna asahan kinabuhi arang kereg-kereg dan kulbaan nagadjug ko sa na pagkaan magkaan ko pakko na kuku. Ja ag mga tiil na nakunuhay ja mga sungo na ana kompleto. Sa Japan ka kunan ni na di anag amang balot ang patanaw na mo. Ti ha. Wa jud ko ninyo na makak tanawa di na.
5 ka buok. Isa ra gahod na. Pwede 1 half ra gahod ni. Isa pa lang po, isa. Pwede mag-1 up pero piso yung mukha nun. Di na jara ko kulbaan ako sa pa guys kay abo na ning abrihan guys magsugod na may manghunaw sa ani sa among kamot. Ay, panay, ito panay. Gala na yung mata. Kami ka nang imo nang ginamitan baka mo alcohol po ko. Meron. Si Papa. Kulbaan ako mga alcohol sa ko kay para sigurado dyan nga na impas na gadyo mga kagaw sa mga kamot. Kaya dito pag hawid-hawid ra pa pag bis na dito ng hawid. Paano yung asin? Asin day! Asin! Si Kian, di ba ka na? Dali doy, apel ka doy, kahit sa balot. Dugangin eh. Tag-usa ra magutara na. Sa Dugang. kulo na to, enough for the fifth of us. Dugangan yan eh. Dang, si Okay, manghunaw sa kaya Hanggang ganahan kay ka naranggahi. Ito nang ilo. Ikaw na naman dito. Karon, ba't ko magkabalot? Sa Japan, ako Kadaghan na. Pero di ko makapatron dito. Mamili sa takini ko ng balot, guys. Kining balot. Kung asa ko ni talinis, di maoy di ni mo dugdog. Ato kat lapad. Ikatong lapad na ada tukrog na laud ba. Kay ba mo? Kaya tayo ning labay nga turtle. Ipatiwas ni Papa mo. Kini may ang dugdogon. Nalalibog man asay ko ang dani. Kani lapad. Ito mo nang imo. Ito na. Tags pilot ako. Alang kulbaan mo kuday. Pila, 18 days eh. Kulbaan mo. Gami ni. Ay, gaan man di. Ano ni iti? Ano na ito? Pagtarin mo. Wala lagi. Lamang kong kaon. Kaya tagang Papa ko. Makaya kanina ho? Pa! Dahil kaya ka. Alin sa Challenge it, challenge. challenge ang gini kuha na tayo na ni. Iti. Iti na ni. Ay, vitamins ang ite. Palami tingag. Vitamins ang ite ay. Ali. Tuk tuk. Ag plat. Okay plat. Puro gani. Puro matalignis. Asa dani? Kani. Dali na. Please sakto ka ho. Ay init Wala pa. patay. Kulbuan ka sa ako. Masig. Oy sakto ka ho. Wala diri mo kay kuan man gani. Alam sa man ay gani. Abre. Nagkakita na ko pagkuday. Saan na dito? Yan ba? Pagkasagsuga. Pagkasagsuga. Ayaw. Agpako na ning bidli. Mama siguro ni. Ating Ah! Di lagi Yummy. mo kuan. agsuka guys sa tingin kitag tumoy. Hala, mali man kaning ako. Hala, kulbaan naman ko. Asinan po ni. Hala, sakto ko ako. Patay kita na. Yasin Ano guys. na makuha gub? Hindi mo na makuha big ako. Tako na guys. Hindi me. Hala, dahil ko pigo pang ralamin na pwede na naman usap. Natin na. Tanawatin na. Pag kami mga di tanawon. Nay. Ah, May pako. nalay sa pa. Ano pinakalam? Hala, lami ra pagsabaw. Di nagihok man. Hala, yung kani. Pagsabaw ba? Kami. Kaya daw kanila magpaka. Awa po. Naputi. Alay sa ba? Kaya kanila Naka pa mga magamo. 16 days, 17. Agpako. Purot naman. Ayun la. Ato tana, ato ko na dak ibag bangag ba? Hala. Para nga na dito higop na dito to na. Di man gud pwede kaya dyan mabitik sa liog. Di man good. Ikaw sa ikaw ang dani. Na, pag lagi day. Kanawag tang kugo day. Yan na basak to na sa kasarang doon. Dari pa daw kay. Ato ni skagas bitaw. Kuya, Kani, kuya. kanaray mo ha. Kay ahon. Ikaw mo kaunti? Anong gahi ba? Kasarang to na. Ato yung kiba kasarang to. Dari na makaya gid ka. Karingin Ngali. ako bahala. Gahit na lagi pa ko. Nagsuka. Bahala na ni guys, sana naman ning kanon kay. Mura magnanay pa ko. Doon ang tagkawan nila. Ayaw sa, di ko. Yun lang. Saan ba ni? Yung keyboard Saan din na hani? dito? Inki pa sa. Sa video. Usapan na dito sa Video ko Swan daan. Ang sabsabon na doon, sabsabon. 10 days ka na pa. Dave. Dengan tala. Na, basig Ano malawa na. Di lagi ja, pipidang daw datong sabsabon ra nga na. Sabsabon to. Lunritso. Di sabsabon na kasi sayang. Suwal yun na doon. Lagi tilap-tilapan. Di man na kaya guys, sorry. Ako po di na kaya. Daya lagi na. Sorry John. Di ko kinaranahan kuan. Diyan na. Kanirang ilo. Kanirang gilo ko daho. Kutsara un. Mado pag nagkaon nilang tagit-ilo. Yung ikaw. Ikaw lang, ito. Bella. Wala ko. Lima. Grabe. May blood mo. Ang kaan ko kay karang Guys, may sponsor. Yelo pala ako. Lalaki. Ako ba? Di ko. Bidos. Murag nakita na dun ako. Kita na dyan hagbati kunday. Bahala. Kanang gamay doy. Bahala na kan mo na laman din na ho. Asa man ya? Dasal to ninyo. Bahala na. Malag luod.
Kasaha Nanan, lagi. hunah-hunahan na naman ng Jismil, kantidad ni Jismil. Kasaha lagi. Wala yung load ba sa kasahan mo? No, Lagi, may wala. balhibo. Kuan. Ate. Kasaha lagi. Kung mo load kasahan. Ay, kuan ba? Video mo niya naman yung hagi magic ang tutong haging simple, matulog. Na may balhibo. Ay, nakagabo-gabo na day. Hanang gipas-pas agad day. Kunang-kunang mo pag kaon din ang Awa, kaon-kaon yun. istorya. Mo jud paspasan agad. Mahal ka sa pagkabo na ko nagaling ako. Lami, manggod. Yata ko pa nang tapos. Lami na pagsuka. Sakto kayo. Dahil Diyan na kanap di ko. Jara. Ato lang puti lagi ang gahi. Kani mo. Ano gahi ngap na may balhibo. Kami mangyay. Gipabilin lang po nga. Ano may kasahara ka? Lagi. Lagi kasahara ba? Ako ano matanaw wala Di mo wala. kira na. Di mo ma-feel ang mga kalang buka. Balibo ito ko. Jara. Kani Yang ko, sungo. Kani lang puti nga gahi ako. Tabangi ko sa dukaan darabi. Kasaha lagi ko. Ina dyan na makaya ning uni. Ina mahal dyan lagi. nagsungod. Suka eh. Ipaluto sa suka ba? Nagkasahara. Lami, manggod. Lipang man ko. Mauna na. Nakauna ni mo kuan. Di mao. Kung naman puti, kailan ko nagpiso. Na magud ako adya. Napalo gamay. Kaya dapat ko. Kanyang ganahan kanang puti. Kaya guys, last na naman dyan ni. Pasar na ko sa challenge. Ako di ko kapasarap. Ito na na ako. Kasaha lagi, kasaha. Ha, pagali isa. Kapay 5. Lami, manggod. Yes! Ay nagana magbalik. Utan na mo. Lami, manggod na. Kumo kung balibo. Ah, Kana. di ko pa. Nga, Na, di ta na wag balhibo. Ang tagasa na. Kakak ito. Jara, mama. Soft drinks. Sama surprise. Silbi. Wala. Ito lang ang maiti. Dahil ko ro. Okay, next one. Wala ko surprise. Di masilbi. Lami, madla pero ludo na nagpaku. Basta pahit nagsabaw. 20 na. Panihumbang nang ka. Sana mo? Humbang nang ka. Arang lami ajud. Sa yelo. Hindi mo siya. Hindi mo lagi mo. Hindi ako yung panig. Wow, ako na. Natuon na. Nasa bangi. Kinuha. Bantag. Lahi naman na. Kumba naman ang isa. Tas. Woo! Ang dugaya po si kaduha. Uy. Hindi na ko. Hindi na ko motro guys. Kaya arang luurag paku ng bitik sa kalaok. Pilit-pilit pag sang baba na rin. Jara. Maka na nga pilin man.